Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Ricky. I love you, Jen. Rick. Libaw ko nga, nagtuo ka. Nga di ko seryoso. Pero ako magbinuang, Jen. Tinuring kong gibati para na mo. Love ka. Ug di ko gusto nga magmahayo niya ako kung di ko makasulti ni mas tinuod. Ricky. Please, hatagi kong chance. Di ko ka magmahay. Promise. Sige, Kod. Sige, gisugot ako ni mo. O, Ricky. Kita na. Yes! Unsa ba nagikabisihan ni mo diha, anak? Nagtanaw-tanaw lang ko aning package kasal, ma. Uy nga naman, magpakasal na ka. Kung musugos din eh. Oh, nag-propose na di ay ka. Wa pa. Mag-propose pa ko. Rick, unsa gud ni? Nganong niluhod ka? I love you, Jenny. Gusto lang ko nga ikaw ba nagiti ka, hagtod santod. Will you marry me? Rick, dili kasal mo ibasihan para makasiguro ta nga kita na gud hangtod-hangtod. Oh, Jen. Pero, mahal ti ka. Maumusugot ko nga magpakasal ta. Kuyawan ako. Abilag ko ka masugot na. So, panahon na para mag-prepare sa tong kasal. Haya. Kasulno na gida. Oy. O, kinahanglan nga naa ka sa kasal na ko, ha? Bisman ko. Ako sa manday. Natural. Mao nga uli na dili sa Cebu. Sunod semana namin yung kasal, no? Oh. Sige. Muli ko. Sustay ko kanon sa kay sugaton ka na mo sa airport. Rick, sorry. Dili ko pwede makauban ni Muron nga magsugat sa airport. Naglain ako na waskot. Bati. Gusto unta na kung naa ka. Pero sige lang. Live sa kayog mamugos ko. Sus, paya. Nangluod. Nga na sige, Kod. Mauban na lang ko. Mag-abot na lang ako yata sa airport. Mulahos na ko dito. Hay naman mo, bright to be. Kanina raw itong nag-chat nga padung na siya. Siya na siguro ni. Si Tita mali. Ang mama ni Jenny. Hello, Tita. Dong, Ricky. Si Jenny. Ngano, sinita mo ni Jenny? Ha? Wa na siya, Dong. Patay na. Ha? Pusay patay na.
Ako gini sa kining tanan. Kung mapati ka pusa. Dong ayaw basula imong kaugalingon. Wa kaysa. Naibaw ko nga hasta ka dili ka gusto nga mao ni mahitabo sa akong anak. Nga madiskrasya siya. Tita. Unya ingon inira ka pirmi. Magsikalag kinuktok sa imong kwarto. Ma, Wa na kay kawas-kawas, anak. Nabalaka na kay kun imo. Ayaw preso ang imong kaugalingon, nak. ma, Gawas. Panglaag mo sa imong amigo. Sige na. Kung dili ka gustong atakihon ko sa sobrang kabalaka nimo, anak. oh ma. Maayo kayo nagawas na dito sa imong lungga. Isunod na kung gusto ni Mama. Grabe ka sa mawala ka, God. Mausad. Kinahanglan malingaw sa karambay eh. Nakipailayla ni mo. Kisa man. Basta, padung na to din eh. Oh, ni alam din siya eh. Chloe! Hi! Sorry ka, ay nadugay kit ko. Bako maka-out ko dayon sa work. Okay ray. Si Ricky day, ako amigo. Bye, si Chloe. Hi! Nice to meet you, Ricky. Nice to meet you too. Sa muka ni Chloe eh. Sige mag-chat. Ako rin taning yun na itong nag-inom eh. Tapalan siya eh. Bye, di ko na kam reply ngun si Chloe. Kapoy eh. Bye. Saan mo pagkalimot ni Jenny? Kung di mo hatagan ang imong kaugalingon, no chance nga mo entertain og lain. Bye. Yun, nilang god. Abi na ko, wala kay planong magpakita pa na ako. Medyo busy lang ko atong nangaging mga adlaw, God. Abi na ko, di kaganahan ako. Actually, na-enjoy sa ko atong last nga nagkuyog ta. Ayaw ka bala ka, mas ma-enjoy pagid karon. Chloe. Unya bay, kumusta man mong Chloe? Lingaw mo sa ikaw, Banbay? Daan pagilagi ko nga, makasinabot gid mo. Ayaw, nagdugay-dugaya. Panguyap na. Chloe? Okay ra ka? Hilo mo lagi kay karon. Sultihin ako ko sa tinuod, Ricky. Unsa gid ay ta? Oh. Mura tao kuya. Kay pila na gud kay kayo nga may nahitabo nato. Pero nagunahuna ko pa. Unsa day ta? Unsa status natong duha? Sa tinulang, sorry kung selfish man paminahon, pero nagkagusto ko ni mo, Chloe. Nindot kang ikaw ban. Malipayon ko kung makuyog ta, pero Pero dili ko nimo mahal. Chloe, Nga naman. Kay wa pa ka maka-move on sa namatay nimong ex. Chloe, Unsa may gusto sa nimo? Kinahanglan pang mamatay ko, una ka makarealize ka mahal sa di ko nimo. oh, Gusto ka? Selfish ka, Ricky. Gusto kang maglipay-lipay pero hadlok kang mukumit. Talawan kang dako. Chloe,
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing Sakit ang home. gisulti ni Chloe nako. Ug ang kuno nako nga tinuod din tanan. Mas nilabaw nga akong talaw. Ug mahadlo ko nga makumit. Dinila kutob ug daghan kayong salamat sa pagtaga din akong tampo. More power, Iron Man.